Mga baro palit tag merindas panday mga baro. Dan si Lloyd. Tapos mga baro sa may Kawayan Drive, Pinaypay mga baro. Hi kuya. Ikutkan sabay. Tagal na ako araw, no? May kaunta ni unta ni yan araw. Bagong luto, Loy? Ha? Luto na. Asa mo, te? Te, may mga pool. Init. Alas 2 mga kabaro, no? Adlaw Domingo. Pero may mata mga kabaro, nakatulog, nakatulog. Yan, ako. Nahap na ng mata ang mga karbahante. Alpha Homes si mga kabaro, no? Alpha Homes. Asa na piswa, no? Lot 1, number 27.
Ano natin, pinaypay? Pinapay. Ha? Tuna. Tuna pay? Pinapod? Yan. Pero sa iluto na. Tuna pay. Sige na, tagay na ko. Tagay na ko 5. Upat naman ako, buk. Sige, patuig, isa. Saan taga paabot ang mga kabaro, no? Unsang yun yung diri ate? Lansun na, no? Lansuna subdivision mga kabaro, tapos Santo Niño Church. Chapel lang diri mga kabaro, no? Yeah. Na sila Bird Court, Brag Rotary Club, tadi mga kabaro, no? Ay Leon Club. Yeah. Nadi lang itong mahigala mga kabaro, no? Nasa diri lang mo te? Initas panahon, no? Unsa na siya tinapon na isos? Nagyan siya. With mayo. Ah, okay. Isago lang siya, no? Sold lang. Unsa lang nasa kuanti? Kini nasa Ice water na soft drink. ice water soft drinks. Pastel. Pastil. Unsa na nga pastil ni siya? Chicken? Sagara na mo customer dire mga panda. Kaso wala sila karon. Nga naman. Nagpilay po ninyong pastil. 15. Ha? 15. Nadi ko dala kwarta. Kabasig wala ba? No? Tilawan na nato niyong pastil. Unsa may isago lang yung pastil ganito eh? Ay, chili sauce. Sige daw, tilawan na nato daw. I love it. Pastil. Pastil. Ah. Okay na na. May tuyo, may sukal. Oops. Kalami si pastel. Pero pwede man siya ka ng gloves. Makabaro, butila talang pastil no, gimingaw. Sa Cotabato maguti, hingani ang kuan ba? Pinapanitan lang, murag nagtuman ni kaon. Oh. Di sa Cotabato, ang kuan gyud dito pastil. Magkita ilahan. Oh. Pastil. Oy. Ikaw lang ang luto nito eh. Taga-vlog? Kaya. Di ba lang sa YouTube yan? Andy Vlog. Andy vlog? Kami eh. Masami dahil kung bago kang mata, mukha o pastil. Murag mas dito. Gutom-gutom ka ba no? Mga panda mo, lagi taon na daghan kaya na sila diri pulot. Yan naman na. Mag-shop in Bagda na vendor pa. Order. Hipal sa niyo eh, isa kang ani duha. Hindi lang good na. Mag-order ka sa mga kananan. Jis kanon. Jis daan ang kanon. Dan sila na magkakit-kakit. Mani sa Cotabato. Kita mo mo? Hindi, yun sa ano yan? Ano daw? Sa ano? ANDY. ANDY. Merkulis na ko ni-upload. Yun na yan? Isa ka pa gamay. Isa ka, sige. Wala. Ano na? Iba ka pa. Patong feeling ko yung gaw. Ayan mo? Sana? Dali na mo. Ba, may na yan. Ba. Hindi ko makita niyo mo ah. No? Andy Vlog niya. I-search ang Andy Vlog niya, Brax. Bra. Oh. DR. DR. Ay, BB. Ay. Alpha. CS. DS. C. CS. Okay na. Sige daw. Search. Kana. Wala ko kana slash. Oo.
Kena ako na. Sugod ba lang ko eh? Practice ba? Kami ang pastel, no? Pwede ka mga soft drinks food. Coke, Sprite. Oh, tayo Sprite TV. Okay. Salamat ha. Kalami dahil mo ka og pastil bas bago gutom ka no? Kata ba to team? Solve dami ani ba? O gani ng mga pagkaon dito. Mas barato po dito. Kaya barato po mga palito mo dito po para sa Davao. Ah. 15 magyapon dito. Oh. Dito sa lahat na lang kayo ginabalot na. Plato na lang. Oh. Pero lami baluton. Kaya ang humot sa kanon. Kung sa'yo sabi, tuna pa ito, no? Maro. Ikaw ay nagtimpla natin. Ako lang. Kalami, no? Subscribe na ka sa Kualangga. Subscribe daw siya. Okay, Merkulis siguro ni kundi Huibis ma-upload. Saan po po dito sa Davao? Diara mi eh sa atbang sa ay luyo ng convenience. Lagi sa playa. Oh, ya playa lang. Sa playa nya nagpa-renovate man akong ugangan, gisugo ko og patog kanang merinda sa Nabate. oh, Abot ka din. abot ko diri kay sige sumulan na ang tabante kay kada hapon pan Saging. saging pinaypay atong niagi nya. Sumulan na daw kayo. Dili dagang kay mga dayo mga libre mga hapon. Bitaw no walay mga pastil man day kasagaran diri no. Tabi ati mo maagi ko diri kasagaran diri kuan ba food panda. Oh, panda gini diri halos. Nya katong time nga nag-meeting sila wala diri to ba? Basta nyo diri te. Dito sa kilid kanang na internetan. Ah, lamanga sa inyo. Bang anang tuan. Lamanga sa inyong pwesto diri te ay. Amo apa man ni diri di. Hindi ako daw magtinda. Kani nga lote amo apa man. Kini nga lote te inyo aneng. Ah, Sarili nyo yung lote te? ay sa kaugangan. Kini pila na ni kamilyon ba? Ano man tayo. Asa maron sila? Wala na namatay na. Siyempre na ako may mga anak. Ayan lang ganyan ibaligya te. Kaugangan. Kayo sa downtown ba? Sayang. Nya doon sa tanan, nagsabol, hospital. Maupod mo pa ni pinakadul kaya sa kasagaran biya karon ng housing wala Pwede ng lagyaw ate. Torel. Pwede ng lagyaw eh. Sagaran ron? Di diri oy. Ha? Mahal na kayo ni diri dapit. Mahal na mo dito pila te? Matina pa gud. Uy, salamat lang ka sa subscribe. Daduhagan yun, isang subscriber na ko. Agad na ito ba? Ay, ito lingaw-lingaw, diba nga? Among gipanghimo ni Mrs. Di na mo malimtan ba? Pohon mga tigulang ni. Kanang gitawag ba nga, memories bitaw? Oh. Prani karon, minga man ko nga, hala. Dako, graduate na siguro to college to. Mudagan ang tinya. Graduate na siguro to kaila dito sa Pastilla do, di ba? Muna lang ka, pag video-video gyud dagan niya, untay upload mo sa FB, at least nga matigulang ka pohon. Aki dagang balikan. Kaya kami sa una, lisod man kayo sa mong baryo, pati Wala pa may mga litrato, anak. biyay uso sa una. Asa yung probinsya te? Ay dili lagi sa Davao. Sa Camus man ni sa una. Litrato, biyay uso sa una niya. Dugay pa madibel. Oh, ya mahal ka. Ayaw kinalan ang picture sa una. Tipiron yun mo. Kaya ang sulod sa film, 34, 40. Oh. Ay, 36 yats. May 24. Kinalan mo itong tipiron kay... Magka-ikulisod pa kag tagay tagsulo ana isa. Oh, maunay kuan gyud sa una panahon. Pero karon ba nga grabe ron ang picture lang imo haron grabe. Maujud. Dahil na bisag bukaon lang kag usay mo kuan picturean dayon. Oh. Tinawa day. Selfie dayon, i-post dayon.
dagwain to na pay no. Kaya okay na kaya natin ba bisag isa lang ka buok. Oo. Ay kinagbero kaya ako ginansya ng lingaw-lingaw lang. Ay oo, sus mora na yung istorya ko din. Lingaw-lingaw ba? Atay tuan kasi pundo sa balay. Kini nga street ba mo bibo pa ni diri ba? Oh, bibo kay diri dagang kay magbike-bike niya oh. Ay lagi may mga dayo, rayos-rayos Kana mga bagong tubo no. Oo. Okay, diha man na sila magtapok kayo. Dikutukan man mite, ay sila din dikutukan. Nya mga dayo ba yan na di ba? Mga dayo kasagaran. Nga kinis kay gwapo among park din ma budget na hinuon din yung away. Ganahan biya ko diri ah. Diri na ako ginasuroy among iro. Sus kung wala na pandemic ba gwapo na kay Itan. Ano mo po? Ma'am sakit nan tato ma'am. Hindi naman. Hmm? Hindi naman kasi line lang siya. Mm-mm. Medyo konting sakit pero Pero mao lang na yung tato. Mao lang. Daghan man na ba? Addict naman daw Kay na naka. nako igagaw diha sa kuano nasa sa Times man na ilaha, Times lagi. Gamay lang kay permiro gid hati. Gamay lang kayo kanang gitawag nga ibog-ibog lang diri lang oh. Murag ko akong anak. Diri ah. minimal. Oh, gamay lang jud kay pangalan lang. Pangalan siyang uyab. Sus karon diri ano oh. Ka daw magsige na. dili ang style po sa igagaw po sa kong asawa. Isa diri ra pud nga park. Pag gitawag tig manggigil siya sa tusok sa dagom. Iyang padubulan. Oh, wala din daghan diri ra gitaman. Karon baga nakita naon. Oh. Pila pa yung bayad mo na nga nakadako, ma'am? Hindi? Wala na tabi? Ano lang po? 2,000 ata. Oo, limang kilo gwapo pagkatira ba, no? Ay, inana lang pila na na. 2,000. 2,000 po. Sa ato pa kato akong anak diri nga kuy ang gipaano mas dako-dako mahal na di ito. Dili, kung naa kay kaila po, yan na raman na, friendship. Oh, discount ako. Mana, pero ayaw po hang UI mong kaila kay di biya lalim. Ay, wala lang po. Oh sige. Ay, sige, ma'am. Ilang gira pa brown lang na ako kadan niya. Oo, sige, okay rati, oy. Akong anak di ay primero gamay lang to iya. Oh. Karon na naghan na. Hindi, Sarah, dagag to to. Pero dili ra kay makita pud no. Kita, uy, kay tiil. Sa tiil. Mm. Mo naman gid kasagaran karon. Pero ang kuana na karon art, magula siya. Art gani. Mm. Sa una kay bawal ba na ako mag-abroad ka na. Abroad niya, so kag trabaho. Siguro sa Japan na lang siya bawal na siya na. Mm. Nahugtag bitin? Ang Yeah. Unsa ni yung turon? ay ano na ubod lumpia. Obod lumpia. Aha? Alphonse, kanan dalana. Kanto pa anak ka. Oh. Sige, sige, ingat. Dari ko nang utang to nagapayan sito Imperial. Open din sila karon. Sus na ako'y bagong subscriber. Nadungagan yun. Oh. Malipay may anak tiyo eh. Gani. Muli, dako na aking kalipay ba na madung. Sige ba ako tanaw ng Inday Runing. Oh, kana ayos pa na. Inday Runing. Ganahan kuan, gana sila si akong ginasubaybayan kining mga bukid-bukid yun nga vlog ti ganahan mo kung tanaw. Ay daghan oy kanang mga makita na ko na
Katong isa pa, katong nagapanabang sa mga Oh, kana si Bal Santos. Santos. Oh. Ano kato kay Lula Damiana. Oh, kato si Lula. Pambansang Lula. Namatay na to si Lula. Gani. Dapat to katong si Jose. Oh, Tim Jose. Oh. Oh. Pag mapipig ko sa'yo naka-environment. Na manguha sila basura ba na. Ang kana nasa lain nasod. Oo. Oh, ito na ikuan karon. So kay mga basura nila dito ba, bro? Makaingon ka. Good pa man. Good pa oy. Restricted lang ba yan ng ilaha unsa ba ni? Dag, mahana gyud basura dito dote. Eh sayang ba bago pa kaayo good. Oh. Kisa nang, unsa natin balay na diyan sa kanto te? So balay bago para sa natuman. Kuya ano, kana abutangan niya pala gate no. Murag siguro. Pero murag wala may plano kung gatin ana lang. Oh, okay na dito sa Amerika ti kay mga kawatan. Diri sa tuwa, okay ra pod. Murag never man gud sila plano gud sa kuanan. Mm. Diri sa tubangan ko sa tindahan gani nga. Ay, kanang gitawag nga commercial ah. Kaya murag nasubo sa ana ilahan ng parintahan. Ibabaw lang ilahan. Ay, okay. Kanang balaya siguro na mga 3 million na ba? Oo. Ya ang nakalamang lang may silang duha mag-asawa wala na nagbanog engineer kay engineer yung asawa niya, contractor ang lalaki. Ay, oh, wala na. Ya ayun niya, duha lang anak, Duha lang ilang anak. kambal babae. Basta yusa. Taon ni wang tagiya, silbira kayo. Piang-piang rukunan mo construction work lang pagina. Paraan na sila dito. Karahan na? Tandubag po po, Sige. tandubag bibi. Tandubag mo ko diri. Ay, okay na tiyo. Ako lang ibutan sa U-Box. Ah, okay. Okay, okay na. Pila ko ate? 560. Plus isa ka kuan, isa ka pastil, ug isa ka Sprite. 60, 75, 87. 87. So, kung wala lang yung pandemic, mag-boom kayo na repita. Gani. Wala lang. 13 pa di ba? Ay, 13. Okay, salamat kay tiya. Salamat. Gang, salamat kay kang nga. Bagong subscriber na ko eh. Salamat kayo ha. Una ko te. Gang, salamat kang ha. Oops. Kiyo ka kung punso mga kabaro kay gabi ako na ipayo dito sa buhangin sus kay ang istorya daot man daw ang kuan sa tawagan nyo na nalustrid ang kuan sa boat mga kabaro no o nga dili pa siya mataod nila kinahanglan siya ipakuan hulma this one that one that 27
no? Nakakaw na tag-pastel, no? Pwede kayo. Pwede kay pastel ni ate, oy. Mukha ko punta ko builo. Mukha ko punta ko duwagan na ako itong isa. Himo na kung duwa akong problemahan mga kabaro. Kay pasiginan niya ako kakao na ning pie. Ito na pie ba? Ito na pie. Lami ang kupunin ito na pie. Huwag na ako. Shoutout na lang po kung halangga, no? Kaya dyan kong kikuha, no? Subscribe. Tangang salamat sa pag-subscribe lang ga. Ako ang bagong subscriber. So nakita na ako sa akong mga vlog. Primero nagsugod ko kuan. Payat pa ko karon nagdako na mga kabaro eh. Para gitawag nga ay nagdako na ko mga kabaro, no? Yan. Oops. Bye. Pinalipiwan nila mga kabaro naman itong kadalanan. Yan. Pop pop. Sana all balot kayo. Hi vlog. Loy. Sana all akong silingan balot kayo. Mine. Asa ka? Asa naka sa boss? Tara dito ah. Amre ko man. Ko ring isaw. Ha? Kuha sa ng isaw. Mine. Kuha sa ng isaw. Dili gani ko anak. May wala na biya tayo tubig, mine. Lagi. Isaw sa kunin ko mi. Plato. Sila siya. Tuna pie. Oo. Kanang duwa. Isa lang kay dito ning isa. Ang dumi ra minit. Balik. Saka diriya. Uy, sana na siya. Koy isa. Isa lang. Hindi man ako ano. Nya dito. Ako di ay ada aya. Sige. Wapod sila kahit may duha ka pa. Kisa na package ya.
Silingan na to. Ah, Sige, anak, eh. I-appeal sa inyong kwan, eh. mas gwapo to imo ate kay dako. Hindi. Picture na punta eh. Ang kuya yung magbaro no. Kisa man na? Ha? Ay pikas ba na dan? Klaro kayo kay Balini. Ah, klaro kay Lini. Kaya yung kapil picture. Nagbaro no. Ay, may baso. Asyo rin to. Nagbaro. Tuna pie. Tag springs. Ayo. Ayo. Ay, papadaw ko na bi Royal. Dadalan jud ka na doy. Ha? Para makita ta ka pirmi good. Ginoo ko ito, maruwas. Para makita ta ka pirmi ba? Oops. Parang tuminti ta ka makita ba sa ay nanay din niyo. Oh, di. Tataka alam yun. Dali. Ano man di mong lagan ng anak? Beauty na doy. Ay, haya niya ang trabaho. Nay no? Coordinator mo kunuhay na siya. Sasa coordinator sa Sa niya ang kuan. Sa iya kuan mas mang amo. asa. Maguna sa under security na may factory sa sa dito sa Manila na siya ang coordinator. Ay, hayo eh. Makapasok siya trabaho sa lain eh. Yung wa matay sugod, wa matay dawat to, bawat nila. Eh, kasayang. Wala may dawat ron doy. May dawat ron. Dawat na yan ay. Ayan yung basyo. Itong kumusta ko yung agbaro no? Ang nagtrabaho no? Itong kumusta ko? Happy birthday! Oops. Akbar ano? Oops. Ang plano ani, patasaan eh. Oh. Oh, merinda sa mo. Hey, ya. Pa. Trabaho na ang trabanti. Katrabaho na ako mga trabante. Ako na ni pa. Merindaho ni mga kabaro, no? Eh, katrabaho naman sila. Trabaho na gamay. Amin niyo kay tunapay. Ha? Tunapay, lamin ni siya. Yan ay sus. Siguro suya. Sakto na? Nagkatrabaho na mo kadali. Katrabaho na mo pa? Oo. May kay nanay merinda dito. Sige doy. Ya, baro no, diri na sa ako putlo na kabaro no. Saan mo? Okay na ba? Ay, suga ini diri. Sika ini suga. Ay, ara. Layag. Ya, kabaro no, diri sa ako ni putlo na akong pagpalit og merinda sa akong mga panday mga kabaro. Ay, panday na ako. Panday sa kong ugangan mga kabaro no. Og unsa ay plano na diha pa? Kana diha pa. Ha? Si plano na diha. Hinluan din diri ana Ito, pahinluan. Oh, Mo tangang ito po. dito sa taas, pana, dito, tuyok. Para duhanay kuan. Lain lang taga-taas lang. Lahi-lahi ko ito, tama gid. Tama gid. Lahi-lahi. May naman ka mutira ya? May nakamutira ba? Ha? Nakamutira ba? Ah, wala na doon ay magrinta dari pa. Asa ba lang dalan diri? Ay kini. Ang kuan lang ko ba dia. Kaya may kuan kay Baluka. Sigon siya akong nakuan sa pamumbil. Natin dahil
Oh. Masunod diri, aga dito. Bitaw no. Kini diri So, kana sila hangyoon na halimbawa masunog dito asa trap sila. bitaw no. Dili sila magi. Tinuod. Tama gid bitaw kay diri lang exit mo diha wala luyo. Tama gid no kaya pa no. Pero diri lang lapos gid diri oh. Pero okay ano sanyo na. Ha? Hangyo na. Wala pa. Wala, ayun na sila nga. Makuha mo, tangan na ito ni Kuwade, exit. Halimbawa, surog na dito, ano, kung kalat na layo. Oh, di na kadaganan. Why? Tinod. Dili mo. Tinod. Tinod yun. Kanya, Sa mo po, kuyo ko diri, o makuha diri ana, nga ito malusot. no dagan ito dito. Oh. Hindi man ito, diya. Dili ka, dili. Ko din ng UI. Pero way bunga atong kuano? Kamyas iba kay lamin tani pagsiwan og tamban ba? Now, bungo. Asa ana? Para siya, Ayo, nay gamay. kung magaling tubig, may bunga kayo. Na pandemic po day ang bunga. Ayay. Gaho pagkatira ni kuya oh. Dimik. Ito nga, nagbulak daw. Ah, yagat bulak. Hagdanan daw ni. Bulak. Nay kuno. Nay kuno. Ito na pay. Ay, ilaw na. Mirinda ka? Ha? Ilaw na, oy. Pailaw ng alas 3 na. Ipalitan ako akong uban nga trabahante. Katrabaho na mag-is ka oras. Hindi ko kayo mana. Ah, Hindi ko yung manong. ay sa gulo eh. Tama gini ba? Ang diring silong pa. o parkila ka tanan, o just me. Oh, Kanin ang kuhan. Di- Samantala, o 5,000. Ano kuhan na? ano to ano? Kung kuhan na nila. Lingawan lang. Duha sila. Dua ka pamilya. Ano ba na? So na, Hindi ako. ha? Hindi kita ko. Ayaw, manimaho na silingan. Mawin ka na ginagawa ganyan sa. Pero yan tas, subok ba? Kuha na. Tay, og mga kuha na, ako baligin na yan tas. Yeah, sunog. Kini nga bitaw. Baligyan niyo yantas oh. Wala kami kaligira ko ni. Ligid mas jeep ni. Ha? Yung jeep mo. Oo, so na. Wala naman jeep sa akin. Aka na kini sugnod siguro ni. Ako bugat ni ba? Wala, Og may yantas. tigungon. Wala mo yan tas din niyo. Tata lo yan tas din no. Ha? Tata na. Og tigungon ang bakal diri ada ko galin oy. Bakal na. Kana ang motor ronsi oh. Oo, gani, akong ikuhan. Baligay. Baligyan na. Ang mga bulak, ibalik ko na dito. Kaya kuha na rin dito. Ya magbaro no, putlon sa nako magbaro no. Ang mga bulak, ibalik.